Nakita ni mong video? Yes, Papa sir. ni sige bati ni mo. Sakit sa kayo, sir. Namunta niya. Naglas na namunta niya. Yes. Nawalan ka din po gusto. Katong gingon ni Papa ni mo. Yes, sir. Salamat kayo sir na kung ano kay balo ko sir nga namatay akong inahan sir. Salamat po na ako kay panawag ko nimo sir nga. Si mensahe mo kay sila dito. Okay na, salamat kayo nga balo ka sa ako anak. Namatay mong lula. Salamat kayo sa ako man di man ko kana niya kay naman ko dire. Kamon lang yun lang ko na. Basta lang yung sakto ng inyong lula. Kamulay ko na nagsama naman ko dito. Di mo ko katabang sa inyo dia. Salamat lang kayo. Mama gani gisulti sa ato yung papa. Oo, nagpuyo. Ha? Nagpuyo kasi mukha. Kasi mugangan. Wala ka rin. Condolence. Nakita ni mong video? Yes, Papa sir. ni mo. Sige bati ni mo. Sakit sa kayo, sir. Namunta niya. Naglas na namunta niya. Yes. Nawalan ka din po gusto. Katong gingon ni Papa ni mo. Yes, sir. Sa oras na namatay? Kung sir, ang mga alauna siguro. Tapos naparoon sa kuhan, SPMC. Wala na sir, release Igawas na siya. Kaya Kumusta ang resulta? negative man yun sir, kasi yan sa Ay, Ginoo. pwede siya mahayaan. Yes sir. Kasan yung lola ron? Dalaon na to siya sa Bunawan sir, kay sa nag-rent kang siya sa Agdaw. Tapos kuhan sir, kana sa Bunawan ito sa Exosa. Ano ko sa gingon ni Papa ni mo nga sa angkol ni mo? Oo. Mo ito gingon niya. Sir. Nangutaan naman kung tayo tayo. May nag-message ka sa kawa. Kaya Sabi sir, kay sir, hindi pa mo kung gidlaing mabuhat na mo. Ang tagaan lang kagamay na mo buwan. Nami gamay nga dalit sin mo ha. sir, tako na kayo tamang sa Siya kaya nakita ni mo no, natanawan to din itong video. ulog mo ko galing. Ngayon, gusto ko istorya ako ni Papa ni mo. Wala jud ka tulugan niya sir, bakay. Sige lagi ko monitor. Ay, nag-monitor ka sige. Oo. Gusto ko istorya ako ni Juan, Papa ni Monta. Salamat po kay sa inyo mga sir. Oo na lang din mo balo sir. Gani lang. Ako na, pangay po ko na, luwi po ko sa inyong sitwasyon. Kung niya gani, siyempre, hindi po dalim nga nasa kulungan. Tapos, mataya pa yung mama. Pag-check up niya sa mission kay baba mag-yung leaflet. Yung mundo, tingin daw. Yung Tingin daw. auto so kailangan daw siya i-admit. Nagitubuhan ng good siya sir. Itubuhan. Oo, siya kailangan sa tubuhan. Baba, naguli ang hangin. Oo. Ito na sa City, Lawas. Siya sir, Yan. normal na lang nakabalo sa tanan sir. Lagi. Papa ni mo, so kung tawag na to, ano to, hinahinayan ko na ako pag-istorya kay ako kabalon si reaction niya. Nagsulti na ko niya ang lagi kinakasunod. Kung ito gusto niya istorya ako nung taki, gusto niya ipagawa sa imo ang iyang imatipod. Salamat kay sir. Oh, so nami na gamay akuan, bugas o hinapa, gamay nga sapon. Para po sa tamang-tabang lang isip mo ha. Ako na ng tabang sir eh. Padala dyan ako na Dito sa, at least man lang magamit dito. Sir.
ang ginimabuhat na mo. Hello sir, tapunan niyo silang taon. Salamat. Tapos nangutana sila ginsay tagaan daw. Timing kayo, kaya nag-message ka sa kuha. Ikaw akong dipili dayon. Salamat din sir. Timing yan pa. Ilan, kung sa concern nimo sa papa nimo, ihagi lang ito sa kuha. Yes, sir. I-message nimo, i-message ko nimo. Yes, sir. Mamantay mong papa ka, nakita nimo sa picture. Moto sir. Moto, no? Oo. Tawag mo na ako yung pangalan, siya may nigawas. Sige, yung papa. Sige. Salamat kay sir ha. Sige, kisa kayo mga sa nanay makakaan, magtabang si Muha. Makanda lang sir. Oh, sige. Salamat. Oh, sige niya, magkuha na mi, unsa man? Nahinay mi? Oh, sige sir. Ikaw na yung bahala ni. Oh, sige sir. Salamat Ito sir. na mi, ha? Salamat kay sa inyo ha. Katabang, para maka-appeal pud ka sa atong raffle na bugas. Kada semana, simple lang kayo ang imong buhaton. Una, i-like lang nimo ang atong page para masayra nimo ang schedule sa atong raffle para maka-appeal pud ka. Ikaduha, i-share lang nimo ang atong mga video para pud makatabang ta sa uban. Daghay share, daghay interest, daghay chance nga modaog ka. Katabang, kung ikaw ang maswerte nga modaog sa atong raffle, pangayoon ako sa imuha ang imong address ug contact number para tawagan ti ka para i-deliver nako sa imo mismong balay ang imong daog nga bugas. Katabang, daghan kaayong salamat sa imong suporta ug hantod sa sunod nato mga video, amping kanunay.